Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 8 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 16 ngadto sa 23. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lubo. Busa, kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mudala kaninyo ngadto sa hukmanan ug latoson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Dadon kamo atubangan sa mga namunuan ug sa mga hari tungod kanako ug pinaagi niini makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kun dadon na kamo sa hukmanan, ayaw kamog kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inigabot na sa panahon hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kay ang mga pulo nga inyo unyang isulti dili inyo kundili iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti pinaagi kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon og mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan og ipapatay sila sa ilang mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa katawhan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo, kasadili pa ninyo mahuman ng inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, muabot na ang Anak sa Tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.